niya itong panood to guys. Panood to. Huh? Okay, wait lang ha. Wait lang kay plaster guys. Hantay mo sa Sud-an. Yung kaayo, it's because walay lain. May Sud-an sa kantin nga pwede na ako. Yeah, you know. Ang allergies guys. So, wala ko choice. Hindi naman na-added to. Okay. Let's eat. Kabanday mo guys nga kanang only in the Philippines nga ang spaghetti isuwa og kanon. Isuwa og kanon ang spaghetti guys. Pero ako dili ko mag-suwa og kanon ano. After. Oh. So, kanotis mo kata itong Sud-an karon. Okay? Wala lain nga wala lain nga food sa kantin na pwede na ko kaunon. So, let's eat. Dami kayong maling guys. Tanan mo, wala man siguro maling tanan mo. Dami kayong maling. Pulos uga guys. Nagani di ko uga. Ouch out. Ang ako ng Sud-an may uga. Yummy. Wonder mo sa akong kuan. Akong kanon. Mais man ni. Mais nga with glutamate. Fourth floor. What's happening? Namang kauban guys kaya murag ay nangati kalbong din ha. Naglibog ko kasi gutom ang lamisa or ikaw. So guys, mo ni siya may tabo sa ang dili makaon nga. Sino pidang dili kontra. Ano na akong palit ito sa taas. Konting nakaon guys. Apa? Since nagmais-mais to guys, tuyuon ako siya og daghanon din ako ang sabaw. Kabanday mo sa akong pan guys. Mais mo na siya with butternut.
Yeah, you know, kung mais mo, gahi naman din na siya yung kabugnaw, di ba? Nga akong paagin, guys. Para di lang di siya magahi. Dili 1:1 akong sabaw. 1:2.5. Balang mo na siya lugaw. Basta igabot sa ugto, di na siya gahi. Di ba? Di man siya laing kaunon, lami naman siya. Kasi magkaon ko gahi, di ba? Ano naman ito, guys? Hindi ako kumakaon. Gel, wa pa ka ni kaon, gel? Ha? May connection good. Kaon na lang mi. Muli kag buhol gel karon si kuan mo si Jessica kay uli po siya buhol partner ni yan. Sakay karon guys, istorya-istoryahan na ako na nakunga na akong bawon. Ano mo ko Sud-an. Anyway, dyan na lang sa for now. Napakulo sa kamaling. Ang maling kay lami man na siya. My favorite. Thanks for watching. Bye-bye.